Diri lumulupi diri barangay para magtabok pa. Magbinta-bintahan niya itong unang kapno kay medyo hapog-hapog di ba? Magdin adyon ba ka na? Di na datog na yung mga kalamidad ba? Mariyang gipabugan kay katong sa una nagubaw to sa po mas baha. Mabitaw ko. May pagkagubaw yun nato yun. Karon kay di naman mabot kay mang gipahabog-habugan. Kaya nagbintahan na siya kay ligo-ligo na kay padali bintahan na. ba? Oo kay pag-ian matinig motor. Kol, pala na ka ni ante kay padung agon ka. Usap bata nga pasapos mga diri nga. Di ba nagkuan ko diri sa barangay. Gusto ko bang gusto si ante Kol kay ganina na to nangita nimo nga naraday ka diri. Wala ko diri kay nagkuan ko sa barangay nya duha mo kubok dito. Di ba kay ba bulungan dito? Kamo bulungan dito. Pila na ba paglungag ko nya? Nausap ka. Na nabuga yung pagka-under po na. Nausap na taong kayo. Ultimo pag doon. Ikaw kayo pa. Ariyon ka po nga rin. Nausap ko na masawa po. Ka-under pa po din mo. Under roll. Oy, ahora nagi kampulan na sila kay. Under di ko under eh. Dito day. Ante dito nga. Kamo paglungag mo dito. Takalong. Sige Kol. Tay jilo kagapo ba na sa mo? Side. Ang mo ang ibig ka ng dua ka rin mo. Astig mo. Gwapo mo pagaway. Salamat kay pero kita mo si kinagapuan na niya itong bariyo bay. Kuan si kaplag nang pagmangkon ba ato ka diskartian ba. Baji. Maglaki. What? Gi, diskartian na. Saan ang buga itong mga bata po itong duha? Kato si Sidlig na ngay. Pakuan ko ito imama nga. Ibaw nang. Wala ba bungoy klase rong laagan yung mga bata eh. Asa ka buga itong pangitaong kibaw na inahan itong perti itong malita. Sige itong panawag niya. Ito kibaw itong natin ihukon disbay. Kaya na ito masugo. May ka diri Kol kay Isa man ka! Ganihan akong pinangita ni mo! nasa taas pa na picture. Sa pictura! Pictura ka rin! Kibaw na imo na si pangita ni mo! Iwanak ko tuyo ni wa. Yung sa nabulto ni mo! Sili ko di natin gibuhat! Noon ta ko tuyo ni mo Kol niya. Kamu manikap may suod kay batas. Kol, kamu may suod ni Kol. Eh katuloy, pagpang-apply lagi ni mo tanod! Lahi to Kol eh. Ya! O sa Manila day! Nagpatabang maka-nikap! Ikaw kamu suod ni kapay kinasuran dire. Sige, mag-ingog. Tuyo ya. O sa lagi na yung kung lagi na yung nikap lagi! Ah, sinang natin oh! Klaro kayo to! Ati Kol ay katgol na to Kol sap. Hindi nang natin yung bigot man kayo to! Sa tiguan nga to! Hala, chill abuse mo to yahay. Child abuse! Child abuse nga! Kat may to. Pagmong ko nikap kay mo aron gid na. Ah, si Kuan? Itong pamong nikap? Oh, mo gani. Na, kabata pa na mo, nag-uguhag na po ka? Usa na tawo, pagkikituli! Ah, wait tole. What? Nagpatuloy na di ka! Dugi ray. Iwala ka musulti mo inahan! Tanan nimo sa pagmong ko ni Kap Kol. Gapa Kol? Ay, sa akong tanaw, sa itong pamangko ni Cap, yun. Kuha pa! Di ka sugto na to eh. Bagay na. Pisot pa ka? Bagay na to Kol kay gwapo ko siya, gwapa po. Sugtong gato. Nana po ni Bukakuan. Karon kay naibog maga sa pamangko ni Cap. Kaligo na, ay nasiglaglaag. Baho lang kagwiligo. Baho lang kang anghit yun. Kaya mo, bisag asa na dyan mo manuro itong jelo. Ya ikaw, kinalang pakamot na ka. Pero maibog ni mo si Kuan, tumamang ko ni Cap. Asa Kol, klaro kayong maibog to si pagmong ko ni Kap at Kol kay dako jud lawas. Oh, may problema na mong lawas. Ang problema, anak, mamaligo ka. Maligo Kol. Ligo, ya. Pahumot. Pero bako ito yung inahan, tos gawas. Nga, nag-ibog-ibog na yung ulitaw. Ay, sabi. Napisot. Aw. Ay, sorry ha, sa. Ato to. Ito. Napisot ka? Oh, Nalam ni siya si Ambal di sa liyo. ano? Mas may tutoy mo? Mga ni siya na mga to mang kunikap. Kau gani diri nangayon sa kuan ako kay ako may sodi ka diri siya nang musandig na ako. Tabang na ko. Tabay. Oh, tabangan ako ni. Mo na ko na niya dong kay Dong Jelo kay aga ni siya nag-ibog-ibog na ya. Ang problema jud kayo kay agsara kay maligo. Maligo rin ko Kol, ug kana. Bantay bitaw. So kasi mana kasara ka na ko makita maligo. Sa pagkaroon Kol, maligo na ko Kol para lang imo kong tabangan og diskarte sa pagmong kunikap. Ha, way problema na. Tabangan ta ka. Ay, Kap. May hapon na. Munday, ang hapon. Ano to? Di, susunod ko ba kay kanang oh. Katoy mo. Baka nang isa tinguan mo pamangka. Mamang ko na si Kuan, Bimbim. Ah, si Bimbim. Ngam day. Kapuang to. Si Kuan ba?
Si kanang kuan si Ikuan. nang si Cedric day. Oh, si Cedric. Nam de. Mura mo na lupig pa may pana ni Cupido. Kap kay Nga lagi. pwede lagi pangayog kuan ako nga magpatabang nimo. Sabang ko sama. Naipog lagi ko sa imong kuan. Sa imong kuan lahi to utong una kap. Di ba? Tong una yang gibira si Sinang Nani. Karon koy nako si imong pamangkon. Magwapa way punang pamangko na kay ginahan pud na gwapa mo kay pud. Ang kanang gina gawas na trabaho. bata baka usang taon ka nagibog naman ka. Mga bata pa man sila agibog-ibog ay. Oh, mao gani patabang to. Wa siguro to mari kay ganito nimo. Lahi na durong mga bata ng panahon na ron kay Kinalahian na ron kap kay tungod sa gadget nito kap nga mo di makadanig jud ng gadget di pa sa oras nga patulata, titero, sa diha sa duwa na to da luksong. karon kay maibog naman mga bata pa gani. Wala gani. Sa una, di ba, mga ligo sa una, mga edad pag limitary o kanang uwan, maghubo pa mga ligo karon din ah. Ngani kita yan ang idar sono pa matay. Wala, Kita patay diri pa patay pro na. Kita. Wala, nagdagdag ba? Dako kita lubutin mo sono gani nga. Oo, Ngani oo. idar pa nila. Kita ito maglubutin mo sono. Tadi tanto ka ba? Wala sila. Mura mag na ako karon mo na baguhan nga wasik pencet no ging no nga pertindahan na nagukko na yun, naglibog no tayo sa piliw na to ni gwapo kung sipoy gani sa yung maingon gwapo ko di asa bajilo ge manong big basket ron dara usay buhat ni ara ako tunbi kung unsa bakan si ara bajilo ano to ka na Mahilo nga. Sugo eh, kung mamali. Naasam buka pa daw karon. Ano, tatagbos kayo dito, kat? Labot eh, lambi pa. Balik, bukog ron. Wah, lagi tarik yun. Layo lagi tas tinuod ay. Paita. Ikaw na pre. Si Boy. Tambaki ko pre. Kay pa ko nga ikaw joy. Ikaw joy murag gidugok sa chicks good. Oh my god. Layo naman kay ko na nimo pre. Tambaki ko pre. Si Boy. Grabe plumibahan jud ako pre. Tambaki ko pre. Kung sa akong buhaton. Suya juga ko nimo pre kay. Dip layo pag chicks nimo pre muduol la. Ari na ko pre murag kung na akong sakit pre. Murag palayo yun ako yun. Usa mo jud pre. Tambaki ko pre. Kasi may problema niyo ko nga. Nag-group ka ko sa ato. Baron. Ay, kuan na si Drake. Mura mo kag tarong mga istorya. Upang kay tule, ya, magtambag-tambag na ako dire. Ang makatambag na ako ani si paring si Poy ba. Oh, magkaisalig na ako nga. Tagalabay na ako na yung magsigpanitsit niya. Mura magkinsa ka mga istorya nga. Mura daghang kag uyab mo pag kay tule gani. Hadi ha. Dugay rin kayo nagpatuli. Nga no, si Joseph ba yung masaligan nga. Mura magwapo. Okay. Mana? Daghang in 6 months buko na to. Ala. Bitaw. Kining na nga. Pero kini may daghan. Dito katuan to. Di ka kuwat. Hanga may checks ni mo bigaro makatuo ko. Nga murag di ka kasaligan oy mura magagwa kay tole gani. Mangyana ina nung kagadaghang kag checks. Perting. Ikaw, di ka mutong. Ganun, di mo ka magboy ah. Wak may mo kung di mo ka mutong na. Si Drake. Karon pala murag si prinsipo ira jud makatambang ni akong problema. Pero ikaw wa jud ka. Mao ako lang jud nahuna jud ako adto ako kag tuoron. Kaya masulbad di akong problema. Dato sikat ta kay mo apply tag tanod. Sultan magata do na. Gagbem ta kay ta mga tanod dudag ko magayo. Sultan ta to kay basta nagdawat ay kung kapre pambalian bukog mo ka makurupyo na ba? What? Nga
na mo sa mga video Inabanga Trapper TV YouTube channel. Tanong sa Facebook Inabanga Trappers Vlog. Yeah. Yay! Hey, kamunaw! Mag-imbita rin ko na yan, palibog tanong sa mga video, mga vlog. Ngayon sa mga YouTube channel kay Inabanga Trappers TV. Magpalig ko kung subscribe ug shout out ko dia sa mga mga classmate na ug sa ma'am na shout out ko dia sa tanan. I love you. Ug tanaw sa mga video na. Grabe. Na nagsigil ka na ano.